Atong paminaw ning video sa usa ka RCC mga igsuon nga grabe kaadtong kabakakon. Matud niya nga ang mga SDE kuno mao kunoy nangawat sa Biblia sa Katoliko o gipapotokapi o gipasiros. Grabe kaadtong kabakakon mga igsuon. Wala ra ba jud ni si Jay ebidensya nga maipakita ba? Puro ra yaw-yaw. Bakakon ka jud ba? Anak jud ni sayawa ang amahan sa tanang bakakon. Atong paminaw ang ilang video o atong tagaan og komentaryo mga igsuon. Kung sakto na natong tinarong, ang Katoliko dili nakalagyan sa Biblia. Ang kanang Biblia nga gikuhas protestante o ilang gipanggamit gikan sa Katoliko. So buot sa kon, ang kaning mga relihiyon gikawat ilang Biblia sa Katoliko o ilang pang ilistan. So in short, Katoliko may nakatag-iya sa Biblia o ang mga protestante, mga SDA, INC, maoy nagkawat sa Biblia o ilang gipapotokapi o gipasirox. Botang Una mga kaigsuonan, grabe kaadtong kabakakon ning tawhana ba? Laliman ka nga ang SDE kuno mao kunoy nangawat sa Biblia sa Katoliko o gipapotokapi o gipasirox. Grabe kaadtong kabakakon mga igsuon. Kung maghisgot gani ka, kabahin ni Ana Bruno, make sure nga duna kay ebidensya nga imong maipakita sa uban aron dili ka mahimong bakakon ni Ana. Wala man kay ebidensya nga imong maipakita diha. Puro ra man kayaw-yaw, walay ebidensya. Mahugjud ka na og tigbutang-butang. Kamo no, kamong mga Romano Katoliko. Hilig jud mo sigig angkon-angkon nga kamo tag-iya sa Biblia ba? Dili oy, ang Dios ra jud mismo maoy tag-iya sa Biblia. Kamong mga Romano Katoliko, igo raman mo nangopya kay nganuman. Ang unang gipiyalan sa mga pulong ang mga Hudiyo, dili ang mga Romano Katoliko. So kinsay nangopya ra og nagpasirox, di ba kamong mga Romano Katoliko? Kay kung walay Hudiyo, walay Biblia nga inyong gamiton karon. Nga angkon-angkon mo nga kamoy tag-iya sa Biblia. Tan-awa na inyong pagtulunan karon. Nahisubay ba na sa Biblia? Di ba? Wala. Nga angkon-angkon mo nga kamoy tag-iya sa Biblia. Nga wala mo ebidensya nga maipakita. Busa pagbaton mo og kaulaw sa mga Hudiyo nga maoy unang gipiyalan sa mga pulong, dili ang mga Romano Katolikong sulpot. Naay panultihon nga little knowledge is very dangerous. Lisod kayo ni makig-argue ka or makig-diskusyon ka sa mga tao ba nga sila pud mismo nga nakig-discuss, nakig-argue, wala pud sila ihatag pud ilahang kaugalingong ebidensya. Puro lang putak, puro lang gitawag og supak, pero wala may malatag pud nga counter evidence sa pag-prove nga tama ang ilahang gitawag og pagsupak parehaan ni karon. Kung imuhang tan-awon or sabton gid nato ang iyahang tawag ining argumento, ingon pa niya nga igot na to kunot na mangangkon. Wa dutot kuno tay gihatag or gilatag nga ebidensya. Mo na nahulog daw sumala pa niya nga nagbutang-butang ra daw kuno ta. Mali. Nga naman sa hinungdan number 1, kita mga Katoliko, pag musulti magunta na atay ebidensya nga ato ang ilatag. Nga naman kay dili man ta pareha nila, di man ta pareha ining mga higalan to mga tagak. Nga makig-argue, makig-diskusyon nga puro lang chismis, puro lang story ni pastoy. Kanang pagsulti sa mga Katoliko nga ang Katoliko mo ay tag-iya ni anang maong Biblia. Remember nga ang Katoliko ang responsableng nagpagawas ni anang maong Biblia. Before Christ wa pay Biblia naay kabahin. Naay gitawag og part sa Biblia, pero nung ka nga moingon ka nga naanay Biblia before Christ. Kay nigawas ang Biblia after Christ na. And syempre ang nagpagawas anang Biblia dili man Seventh-day Adventist, dili man mga Protestante, samot nang dili mga Hudyo. Ang nagpagawas anang balaang kasulatan or Biblia nga gituuhan sa mga Katoliko mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unsa may ato ang tawag ining prueba ni ana kana ding giingon di ay sa The New Book of Knowledge volume 16 page 287. Nag-ingon that the earliest written record of the Roman Catholic Church is the New Testament. Ano sa man di mahitabo nga matawag na siyang Biblia? Matawag ng Biblia kung naa ang Bag-ong Testamento. So kung ang earliest written record sa Romano Katolikong Iglesia nga mao nang Bag-ong Testamento, buot ipasabot ang tag-iya ni anang maong Biblia nga gipagawas ni adtong 4th century Katoliko. Di gyud na maangkon sa mga dili Katoliko o nag-quote na kog usa ka reference, nag-quote na kog usa ka ebidensya kasaysayan. Ang problema, ikaw pod kining ato ang amiga nagsipo ingon nga wa daw kuno tay ebidensya, pero ang iyang pagngak-ngak, ang iyang pagtabi, ang iyang pagchismis way ebidensya. So buti pasabot nagbutang-butang lang ning ato ang gitawag og amiga.
tinuod bitaw nga nangopya ra gyud po tinuod kining gitawag og mga miga nato or ang mga amigo natong mga tagak ug mga sulpot. Kay kung walay Katoliko, wa man na sila Biblia. Ano sa man nahitabo ang first printed nga Biblia sa Protestante? Kanang official nila nga giingon nila nga version, official version nila. Ni adtong 1611 kanang King James version 1611 kay before ana kadto kan Luther, kadto kang Wycliffe, wa man to nila consider nga version to sa mga Protestante. Ang version sa mga Protestante, King James Version 1611. Asa man sila nagakuha og mga reference? Asa man sila nagakuha og kanang mga manuscripts nga kung diin dito sila nagabase sa ilahang gitawag translation, gikan man simbahang Katoliko. Gikan man sa mga sa tawag anang Romano Katoliko. So buti pa sabot tama ang argumento, tama ang information nga kining mga sulpot nga mga Protestante igo lang nangupya sa Biblia sa gitawag og Katoliko. At the same time, kung tinuod yun nga, nisupak sila sa Iglesia Katolika, dapat din nila dawato ng New Testament kay ang simbahang Katoliko ang responsable nagkanon ana. Pero nganong inyo mang gidawat ang New Testament? Nagpasabot na nga nangupya lagi mo. Tinuod gyud lagi nga nangupya mo kay kung way Katoliko, wa mo'y Bibliang gibitbit. Mao ni kamatuuran, mao ni tinuod kung way Katoliko, wa mo'y Bibliang gibitbit. So, ngilad kayo nga maingon pa nga ang Katoliko pinangopya ninyo, no! Kamo ang nangopya sa Katoliko, wa pag yun ninyo tarong nagkopya. Tama bitaw nga ang Dios ang primary honor sa gitawag og Biblia, pero na ay secondary honor. Kaya remember, nga ang Bible, it is the written word of God written in the language of man. So, buti pasabot, gigamit sa Ginoong Diyos nga medium ang tao para isulat ang iyahang pulong. So, kung ang Diyos ang primary author or honor, so naapoy secondary honor nga mauning gitawag og nagsulat. Unya ang Old Testament kay, musakuan pa ba, humana naman ang ilahang tawag ini nga panahon sa pagdumala sa pulong sa Diyos. Wala nang gikuha nila, gihatag sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Nga mo nang naay dakong katungod nga motudlo concerning sa iyang ebanghelyo. St. Matthew chapter 28, verse 19 to 20. So, buti pasabot, ang magtudlo karon concerning sa iyang pulong mo ng simbahang gitukod ni Kristo. Asa lang simbahan na ron? Dili man na 70 Adventist. Samot na lang nga dili na ubang mga sekta. Kanang simbahan na, according sa kasaysayan, mao nang gitukod ni Kristo Iglesia nga mao ang simbahang Romano Katoliko. Modawat ka man sa dili, muuyon ka man o sa dili, wala ka matuuran. Ang simbahang Katoliko, gitukod ni Kristo, nga mao na responsableng magtudlo concerning sa nasulat nga pulong sa Dios og ilabi na siya pud ang midugang sa mga libro kay kanang kung imong tan-awon ang Old Testament katong gihatag sa mga audio Old Testament raman to. Di wa mo tilabot ang Bagong Testamento. So ang simbahang Katoliko na ang midugang pinaagi sa pagdetermine niya, pagsulti niya nga, kining maong mga libro ha, 27 ka libro, i-appeal na to sa Sacred Scripture. O tuo man lagi mo ana, ang Katoliko may naghatag ana. So, diya pa lang daan, sipiat na mo eh. Sipiat na mo. Ay, di ka pwede mo sulti nga, dili tawag ining Romano Katoliko, ang iglesia gitukod ni Kristo mo, nang gisugo ni Kristo sa pagpanudlo, mao nang simbahang Romano Katoliko. Dili ang Katoliko may nangopya, kung dili siya ang nag-preserve sa kabubuton sa Diyos katong iyahang pulong, siya ang nag-preserve, siya ang may kompleto ni ini. Ulang man to sa Old Testament, na ang may Bagong Testamento, siya ang may kompleto. So kay siya man ang may kompleto, dili siya ang nangopya. Kung dili ang nangopya, kamo. Gikuha lang man yung Old Testament, pagkahuman, ang New Testament iyang gidugang. Then pagkahuman, nahimo, nga nahitabo, nga naay Biblia. Kaya mga Hudyo, man sila Biblia. Naa sila scripture. Pero never nga may ka nga naa sila Biblia. No. Walay Biblia nila, old and new. No. Di sila mudawat ang New Testament. So therefore, kung di sila mudawat ang New Testament, dili na matawag nga Biblia. Sabtan nimo, napay pabuot-buot ning ato ang gitawag og amiga, ang Katoliko daw kuno, wa daw kuno nahisubay ang pagtulunan sa gitawag og Biblia. Sige sulti nimo. Chismis sa inyong gitawag og pastoy. Kamo nga mga tagak mo oy muhukom sa simbahang Katoliko nga wa nakasunod sa balang kaswatan nga tagak ra na inyong pundok. Dili wa mo'y katungod nga mosulti sa simbahang Katoliko nga wa sa nagsunod sa Biblia. Nga naman tagak lang man mo. Ulahira kaayo mo. Buti pasabot nako nga wa mo nakasubay
sa pagtulunan sa iglesyang gitukod ni Kristo from the 1st century AD until now, nga naman kay tagak lang man mo. Wala mo'y igong basihan kanang inyong tawag ining litra por litra nga basa. Tapaw ra na eh. Dili na mamahimong basis na makaingon mo nga tinuod og tawag ining sakto na mo. Nga naman tagak raman mo, sulpot raman ang inyong gitawag og pundok. Kanya napagid siya itawag ining now nga moingon nga ang simbahang Katoliko sulpot. Kung simbahang Katoliko sulpot, usa na lang kaha mo. Ang simbahang Katoliko gitukod sa 33 kamo. Natukod mo ni adtong 1863. Usa na tawag sa inyo? Diba? Ang walang tong balikan. Ang gihatag daw ang pulong sa Dios dito sa mga Hudyo niya. Ngano naman mo sa mga Amerikano nagpasakop? Nganong wa man mo sa tawag ining mga Hudyo nagpasakop? Wag gihapon ning mga tawhan na tigluma pa na pagsakto ng imong pagtumiga kay kung di naman na tiglumon, maunay imong pamasahe padung dito sa impyerno. Again, ang simbahang Katoliko, wa nangupyag Biblia kay siya ang responsabling nagpagawas anang Biblia. Siya ang secondary author. Kadtong sa Old Testament, siya ang ni-preserve ni anak, subay, sa mando ni Ginoong Jesucristo, at the same time, midugang siya. Gidungagan niya bag-ong testamento. Og nahitabo nga na kompleto ang tibuok Biblia. Og maunang nadawat karon sa mga Katoliko. Kamo, kay wa man mo'y libro ana, kay even gani Luther nangupir ang Biblia ang Katoliko. Di ba? King James Version, samot na ng inyong mga hubad-hubad ron. Manang, ayaw mo pa masangil nga ang Katoliko may tawag ining nangopya. Chismis ra na ninyo. O magtawag kayo namin nangopya ang Katoliko, pag-provide mong ebidensya, di ba? Ingon mo na kung di ka maka-provide og ebidensya, chismis na, tigbutang-butang na. So, pag-provide mong ebidensya, pag mudigar ka, pag-provide og ebidensya. Ako, naglahat na ako og ebidensya. Biblia o standard na reference. Di lang kay opinion na. Verified information na nga ako ang tawag ining gisulti. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.